Atong pasinlugan ang mga miyembro sa LGBT community nga mibarog luyo sa pandemya. Sama niining usa ka taga Davao City nga mitukod og negosyo. Ane report. Ting paniudto na, apan busy pa sa pag-atubang sa mga customer ang 38 anyos nga si Fritz Peralta. Nagabaligya siya og klase-klaseng sudan ug merienda isip panginabuhian. Kada adlaw kining ginahimo ni Fritz sa iyang gamayng pwesto, kilid sa dalan sa Barangay 9A sa Davao City. Pag-stop na ako ato, walang-wala na, hapit ko 1 year ko nag-stop og negosyo. Apan sa pagsugod sa pandemya, naundang ang negosyo ni Fritz. Maay na lang kay dunay proyekto ang Davao City LGU nga Rainbow Magnegosyo Taday, usa ka livelihood program sa CSWDO alang sa mga miyembro sa LGBT community. Yung program na ito is bali 2 years to pay na walang interest. No? So babayaran ito ng mga beneficiaries natin within 2 years. Ug niadtong Disyembre tuig 2020, usa si Fritz sa mga nakadawat og 10,000 pesos nga pangkapital sa negosyo. Dako ang iyang pasalamat kay karon nag-anam-anam na siya og barog. Dili kuno siya muundang sa pagpaningkamot dili lang alang kaniya, apan alang usab sa iyang pamilya. Padayon or depende po sa ato ang city government kung magpa-close siya mga ingon-ani nga mga tindahan. Wala ko'y mahimo kay mutuman jud ta kung unsa ang protocol sa ato ang panggobyerno. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.